so kamat sa mga vlog. Muta namin sa taga Sibico. Kay nabuto ang poste guys ng sunog. No. Tao na to ha. At amigoy. Okay ra amigoy. Diya ta nagdiri ato bro. Nakita sila kime. Oh, sa kana. Paginis. Nag-aso ang poste. Paginis pa kay saka. Nang ready kay Lisa nagposte kay nasunog. What? Silang ipasak ka sa taas orange. Wala ka lang para dili masabod ang live lang. Nagkalayo ang kuwan sila sa kayo, ang mga stanang. Oh, para pa dito siya kay gabi. Kailangan ito. Dalagyan ka na po. Muna. Mawal number ko. Gawa ni Mano yan. Kaila di ka muna na. Lang, ano yung limpyo ni mo lang? Hoy, gaaso jud siya ay as in. Naputol bitaw ang ano. Naputol na ang kapo. Hoy, nga nang wala ninyo gipatay na di ba kita magkurentihan? Department of Ito ni Ari dito pag-last. Ito to ni Ari dito pag-last. sana all. Aswater. Na pwede siya live lang. Kana sila mga live. Mga lineman. Mga live boy. Livelihood. Awag aso. Mao na sila ang mga liveman department. Ang naa sa ubos lahi sa na sila. Ang kane, mo rin nakatuto. Nagdala sila tubig sa taas, gisod sa plastic. Nara ang tubig o white. Magkuan na sila sa tubig. Kaya na nasunog sa taas. Oh. Oh, gibutan na nagtubig sa taas para mawala ang gubuan nila ang kuan kay naughan na. I don't know, sorry. On na siya. Para. Kani. Malboro na ni ako. Wala din nakadog unog ma. Balik ko kabuhi ugma. Suka ugma. Nini mo din. Lagan-lagan kapit na baba. Dako ang PBC na yung tagtuba. Lang, nakita ko lang. Yeah. Balik daw. Dili, kung nay kuryente ba, ibididak na lang sa bell. Ang nay kuryente. Galom nga, butag bahal. Wala ka galon lagi ay. Na may daghan. So siya. Oh, live daron mga ka-super ha. Oh, live. Mga taga Sibico. Hi. Masulod lang pa. Wow. Ang taod na nilang poste.
Walang wifi. Run out yan. Run out. Panak. Walang wifi. Natindog na ang tower, ay ang poste. Para balhin na siya. Makita man good. Kasi sila nakabangan may ka. Ano silang mo yung mutan? Ay na. Mga wire. Nahuman na nilag taod na guys, oh. Bago na siya. Bago na no. Ilisa nagkahoy. I mean, ilisa na nilag butaw.